kanyang laki din. 1,000, 2,000. Oh. Ano dito bilbilang dito silid tabakay? Di nakdisturbon nga bilbilang. 3,000. Ipautang mo ka di dayta kiniligaya. 5,000. Pautangan manan dayta akabsat mo? Kasapulan na nga rod ka no. Kaano na bayadan dayta? Inton umay abulan Inton agpawit nila kay na. Kit kasanungay mo dayto kusina anabayagan nga ibagbaken ka. Akasapulan ang matarimaan. Tanay, agtagtag kan panagtututo pa yun. Ay na matarimaan to Inton makabayad ni ligaya. Kit kasanungay dagiti utang na idikin ka. Pampaminsanin nanton abayadan. Bakit? Nagaramig kayo kumaay, iti kasuratan, tapno pinirmaan nyo adwa. Si kamot. Kasapulan pa'y ay ati kasuratan kat agkapsat kami mo't. Lumalagip ko. Nagadon ti karina iti nga, abayadan na dagiti utang na. Saan mo ka nagbaybayad? Mamaminsan to ka nung road. Ay agore ka. Tay nakitad day ti utangan na kwarta. Sigurado ka abayadan na dayta Agyaman na kamanang tapinautangan nakmanan. Mala, agawid kan. Tasaan akayat ni manong mo apautangan ka. Madlaw ko nga rod. Di nakpay kinaskasarita dito'y salas itay nagkita kami. Ado ka nung aminin ti utang mo asaan mo abinaybayadan kanya. Wan nga rod manang, mababaina kun ka. Malaing kan, usaram day taak kwarta apang rogyam iti basit a negosyong. Wan manang, tanarigat timang namnamala ang kinilakay ko ijay abroad. Nagawi doon, niligaya. Wan, nagawi dun. Masayaan mo Kunak nung mangal daw pa dito balay. Ay kat mabain mo't Naglaing agutang dito kabsa mo. Di na maamot agbayad. Ay na, agbayad to ka di. Maruwamal. No saan nga agbayad, inton umayabulan. Siya akong timapan mang singirkin kwa na di balay da. Napundumanan itila ko dayto'y kantinam ama ng ligaya. Wan, ta pinautangan nak ni manang ko iti igatang ko iti lako. Nagsingpot ni manang mo. Talaga mo ta nasingpot ni manang ko. Maminsan lang amang ibagakan ko na, wan, adagos. Adda ko mamat kas na manang ko. Tila ang asawa na ti Jack kayat ti ugali na sika. Apay ay manang. Di na nga rod kayat apautangan nak ni manang ko. Kasta ka di. Tunggal mapanak ije balayda. Di nakasarsarita. Pulos adinak isuman. Ay, nagsuplado matan. Unamot ni manang ko, Jack kanulatan pampansinan. Ta talaga nga daim imot na. Kontrabida day taabayaw mo ano kastan. Ano gamin ti kwarta na? Tadakkel ti sweldo na ije pagtrab-trabakwan na. Ay, nagmayaten no kasta manang. Adamot trabaho ni manang ko. Dakdakkel ti sweldo ije bayaw ko. Nagswerte da no kasta. Isuan ni manang ko ti kanayon nga asitgak no agkasapulanak. Iso nga rod ang nagswerte ka anaadaan iti nasingpot amanang. Saan nga amin kit addaan kasta kasingpot akabsa. Lakay, saan ka unay amangan? Kontrol ang ti panangan mo. Kontrol nga ibagbagam. Mabisira nga ron. Ay na, ibusam samot amin nun ngayon na po. Iyawa mo man pwede to si Dan.
Diyeta ba tikayat ko? Ay na, nagdakil lang nga rodan tatyan mo. Tabapay lang ang tikayat mo. Iso tinaimas nga raw. Na, inwalin mo matanda kita natin nga insagpaw ko iti inlutok asidaan. Yakla kaya ti bulbulong. Si daw lang da kita bulbulong. Apay nga min alala ko kam iti bulbulong da iti siday. Kat amamot sa anak ama nagsiday iti natin. Kat, day ta tinasalunat. Inapoy pa'y bakit? Ay, Houston, nabsog ka una yan. Na, asino ay tigimatang day ta sangak kaban abagas nita. Sika. Kat, iso nga ron. Iso nga pakananda kiti gusto. Ay, saan? Houston, tikinan mo. Babet, biro ka man no ayan ni Dadim. Amangan no napan man ang naturog. Katkas jemot namin ni Daddy. Numalpas amangan, maturog adagos. Ingka birukan, kano makitam anak katurog, ayaban na. Wan, Mami. Mahay blood tukit din day tatao. Ni Daddy? Mami! Mami! Ah, andyan tayo. Adagubat! Apay, Babet! Ni Daddy, oh! Agasa man day tanga aramid mo alakay. Anya ya ti dagas nga aramidak. Maturugak lang mo dito likod ti balay ah. Kunamot namin ni Mami nga ayabak. No makita ka nakaturog. Ay na, una yan. Mahay blood ka. Nagado lang arudin tikinan mo apuro taba. Ita, maturog ka dagos. Kaya nga nung taramidak. Ingkagabyo ng gemulaan mi itinatang kini Babet. Sa dino. Kat di talikod ti balay ah. Sa pa nagputo mo't. Alaing kan, Daddy. Naskan nga agpalingat ka. Saan ka pumada iji Daddy iji classmate ko? Ana atake. Gaputa turog kan mangan laang ti aramiden na. Nangag mo. Linikturan na kanday ta anak mo. Ala, bumangon ka ditang. Wanan. Ayan na nga iji chinilas ko dito eh. Bayan ba kahit tayo ton makasweldo ang itidakal? Mangipaw itak iti pagbayad mo kung manang mo. Ay, rumbang lang. Tamababain akong unay kan kwa na. Di kagbain bakit? Puskulong pa'y day tarupam, tagbayad tamay. Daig ta nga ro, tiin karik kan kwa na. Agam day nga ron asawa na, tinagalas ti ugali na. Danda ni saan pa yan nga agpautang. Ni bayaw? Wan, kanayon nga agkusilap kanyak numapanak ije balayda. Magbayad ka, di nakanto ko sila pa na yun. Talagamat kat, amabain ako nga umutang kinimanang ko. Ay na, agan anos ka di bakit? Makabayad tayo ni Timabi 8. Babet, nagabyon nga tan ni Dadim, di pagmulaan tayo tinatang. Jak amo nanang. Ingkaman kitaan. Tanunalpas, ayabam, tagmerienda. Wan, Mami. Ha? Daddy? Ay, agreeing ka, Daddy! Agreeing ka! Nakaturog kayo matan, dito'y po unti mangga. Mga katurturo ka gaya. Kuna ni Mami nga agabyon ka. Ayan na nga, tinagabyon mo. Madamdaman ton. Nagputo pa lang di panahon. Paggabyo ng dakit eh. Anya nga, i-report ko kini Mami. Analpas yu at trabaho yu. Babe, agulbog ka maminsan ah. Anya nga, ibagam. Ibagam amal-mal pa sa kunwan. Pulos mat nga ron, adiyo pa'y narugyan. Oh, anya ngay. Nalpasan ni Dadim ang naggabyon. Mabalintan amulaan inton bigat. Kwa.
Oh, babet. Kuna ngamin ni daddy, nga agulbudak ka no ura italaang. Anya? Nalpas nan wano sanpay. Awan pa'y narugyan na. Taping hawan. Anya tinararamid na. Nasangputak nga agur-urok ije po unti mangga. Manan? Ay, una yun day tao. Kaab-abay na, di gabyon na. Puro natang tisidaan. Ah, tapos puro natang. Amo matasana ka manag natang. Awan igatang ko iti karne. Nay, apa nga awan nga? Inted kumaking ka di buo aswil daw. Naibusin na, pinagbayad ko iti kuryente. Anya? Internet. Jay danom. Awanan na bata pulos. Pangalawan slangan, dagiti ubing tinabati. Diyan po utang mo kiniligaya kapsa mo. Binayadan na ka din? Kwartak jay impautang ko kankwana. Dagiti nga impapautang mo itiging kwa na. Mamaminsan nan tungarod abayadan. Naskan abayadan ng atan eh. Natungan tisidsidan tayo. Anya tayo? Marigligat? Hay unay kan, nakaririri ka. Anya kalakit din aya. Italaang agsida ka itinatang. Singiram data ligaya. O may tagbayan. Agsakitak no natang tisidaek. Ad-addang agsakit ka, no puro karne tisidsidaan. Bilibak man kan ka man ang ligaya. Umad-ado tilakong. Kat agipaw-paw it nga roon ang nilakay ko. Mayatan ti trabaho na ijay abroad. Wan, so ngay nakman kigtutan ni manang ko. Ha? Kitutam? Una, kigtutag, tabayadak amin nga utang ko kankwana. Nagmayat met apa ng kigtot daytan? Ay, una, naidumduma apa nagkigtot. Adda kumamit mang kigtot kanyak itikas na. Apay ngay, tawan pa'y mat ni dadim. Nag-overtime damanan Amangan no nag-overtime manan iti inom. Inawis manan dagiti kukumpari na nga ginumda. Aginumpay laang ni daddy? Naglukmag lang arudan. Nagdakkel ti tiyan na. Agsigarilyo pa'y ko nama. Sungarod ajak kayat. No adda dito'y unag ti balay. Tamaangot ko ti asok ti sigarilyo na. Ne, adda umaw-awag. Sino mata daytoy? Mabit lang tasong bata. Hello? Anya? Nilakay ko? Naatake? Wan! Sa dinong ospital kayan na! Sige, umay kami adagos! Manang, awan ni mami, tita. Sa di no tinapanat na. Napanakinita ni daddy di ospital. Aniya? Apay, ano ni dadim? Naatake ka no iji trabaho na. Aniya? Isagsaganak dagito'y ipan kumat iji ospital, anti. Ay sumurot akon kan kababit. Awito kon dagita na mga alaam. Kinarawat mo. Kunada nga min abawal ti tabakan ka, ngem ipilit mo lat ti agsida. Dilak maong tanin ha. Dadanya lang aron na tayo. Agasam ta soft drinks kapayla a soft drinks. Sigarilyo ka, sigarilyo. Dayta tinaganap mo. Bayam, dagbalbali ba kung bakit? Surot ako di imbaga dagiti doktor ko nga healthy lifestyle. Oh, para makita. Di munto pa'y ngamin kayat ti aglingot. Anya kalakit din ay. Manang, kumusta ni Manong? Dayta, imbag ta saan anapurwan. Nadamag ko kini babe, tinapasamakan ko na. Ita, umay kakigtutan. Ah, anya kigtutan asasawam. Dito Na, anya dayta iyaw awat mo kanya. Nabalkot mat iti papel.
Kalukatam gamin ah. Na, anya da ito'y apanang kigtot mo kanya? Kwarta mo't ligaya? Bayad ko kadagiti utang ko kan ka. Utang ko kada kayo kinimanong. Lakay. Anya nga itim ako nang. Nakabayadan ni ligaya. Maraming data. Mano amin, ligaya? Ay kat adda mo tilistaan di tamanang. Dagiti inutang ko idipay. Adda tigatad kano kaano nga inutang ko. Ay, Juan, nakita ko na ito listaan. Aywan ka. Kwentahan man na lang bakit. Ang mga nood na kurang na. Agtal na ka man. Binayadan na ka lang arudan. Sumanao ka pa'y laod. Saan ang nagilis-lista ni manang ko? Agam siya ay naglista. Kumpleto, day tabayad ko. Ay, nahaagyaman na kan kaligaya. Talaga ka sa pulak ti kwart na. Tamakita mo tinapasamak kinimanong mo. Wan manang. Agyaman na ka, iti panang kigtot mo kanya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kami, itingkay, panang tarabay. Among bakay. Ay na. Nakaragragsa ka man. Taapay? Apay, di mo ka din nadlaw. Di mo post ko arel si di kalman iti pisibaw. At dan tinasurok at 20 kaya abuse na yun. Kati may sa pakaragsa ka. Ay na. Kanayon nga kumkumid na kiti panskaw. At ti taga Biskaya. At dapat ti taga Bugyas. Kan adamot ti taga Tuba. Taga La Union. Unay nagadula. Kastaya! Ay na, sapay ako matagtultuloy, ti kasi akado ti Diyos, kin kumintors ko bakay. Tamno iti saan nga agbayag ka, ay na, makasweldo amot din iti Riles. Katuan alakay. Iso anas kan nga rod nga inaldaw nga agpost ka. Ay kawin na, unay nga, inaldaw ka talaga. Naimbagbay ka na kayo mo kumare. Ha? Apay kumare. Nakita kami nagit-post na aril si di Facebook. Ado ti views na. Ay, wan nga rod kumare. Naimbag nga rod takasta. Ado ada ti fans na kayo mo. Ado nga mi lakin am kan kwa na kumare. Sapay la ko mga rod, ta umadupay nga umado ti views kan fans na. Iti kasta, adan to mo ti masweldo na iti reels. Wana. Anya ta mo tayo. Numay santumat ka lagi tinalata ka vloggers in the future. Ay, saan nga imposible day tama pasamak? Gaputa famous nila kay ko. Hala. Si Gagayam, di kanayon ko ang mabuy-buy at vlogs na. Uwin tata, siya ang araw to. Nice meeting you. Kasta magkada kayo tata. Pakaragsarak o na, di paragsarak tayaw. Kinapot no na maray-ray awak may kadagiti ipupos mo iti Facebook. Uray, dadahal ti aldaw ka, nung mabuyak nagiti ipus mo, maawa ti puntod ka. Ay, kasta ka di tata. Ay na, agyaman ako unay, ano kasta? Awanan niya man na, Marco. Uwan gayam, ang mga no saan kang agdardaras. Ha? Saan mo'y tata? Apay ka day. Kahit mapantapay mga niyay good taste Di ka matanagan, siyak ti makamaw. Ay na, agyaman naman ng tata. Alam mapantang aruday. Kutis ko naman. Ay, magmanta na kaumay kayo dito syudad, ita, tata. Well, simbang po'y nga mintikana ka. Isupay lang, tinagpakan ka nagiti tarakan ko iya balay. So nga, inranak mo din timay dito syudad. Tanda ngamin inasikaso. Ah, kasta ka tay. Anya ngay mo, dagiti tarakan nyo di probinsya, tata. Ay, adu manok, pataw, kaldeng, pusa, kalapatay. Kadamot tiin naman wang kaw, kun 5 abaka.
Ay na, nagadumagaya matarakin niyaw, tata. Ano no kaya't mo ipawitan kanto iti manok. Mayat nagiti manok ko. Naglulukmag na. Kaputas asikaswag iti nasaya. Kanitibay. Ay na, itapay lang, tata, agyaman na kaon, oh. Awan na nyaman na, Marco. Maparparagsak na kadagiti makapakatawa arils mo. So nga, isponsorak man ti si Daam iti makalawa. Ha? Makalawas? Gana sa ngay. Salagan ni ti pamanok, no di ka agraman dagiti bunga ti mulak a prutas. Ipawitan ka. Ay, agyaman na ka talaga, tata, oh. Nagkilayaman ka, oh. Ay na, naimbag man tanafan mo akas kan kwa na lakay. Wangarod ba kay, ay na, bandang alakay, taga-probinsya. Kat, kaano na kano nga ipawit ibagbaga na nga ipawit na kay. Naku na mo, itay nga itamo lang, alawas. Ay kat nagsaya atan ngayon wasta. Nabiit pa idi nagrugi ka nagpo-post iti reels mo. Ngam adan adagos ti mang sponsor iti si Daam iti makalawas. Yan nga lakit din aya. Ha? Kasi iti kanayong kung ibagabakay, saan nga imposible mapasamak da ita. Gaputadong takin naman mo kanyak ko nagtumay to. Sa bagay matkit di ah. Uray sana ka mapanagtrabaho ita. Uray lang, iti pauwi ni Tata Milchaw. Masadota ka mapanagtrabaho ita. Tanggaro na ka matutulaw, oh. Makapaulag at talaga dayjay abakla. Ha? Tapay ko mali. Wala. Post a post iti reels na iti Facebook. Nga mabilbilang mati views na. Ha? Saan akas iti asawak? Nga uray 5 minutes lang tinapalabas, manipod nag-post. Kat adon adagos ti views na. What? Kan amom ka di? Ada ti fan nila kay ko ijay probinsya. Mangipawit ka no iti manok na apang sida. Ha! Sponsored ko naman, anya lakit din. Kahit nasayad no kasta, ah. Ngam ni bakla na baybayagan nga agre-reels. Awan lata. Nagaalas mat ngamin dagiti ikon content na. Oh, my gosh! Kastagam, ti bagbagana, itiliklikod ak na dyan babae. Katwen, nasyang pitkang kata kasal-salita. Ngam mo saan ka nakasango keng kuana. Ado ti bagbagana ya. Puna yan. Agpupulsak iti reels ko. Ngam saan kumat kayat asawan, apagkurtaak, or else namnamaag ti sweldo ki jay. Yeah. I'm just posting short videos. Tapno laing pagliwliwaak. Una yun ibita nga ya. Bay abon Gapulaang tada fans da amang sponsor kada kuata. Kas jaydan ngagsao, anya lakit din na ya. Isong aro nga bay amlatan agtrabaho kalat ta ako na. Di mo ideekas kaso. Bay ang mga ibaga dalat tanuan niya kahit da nga ibaga. Ituno mo day ta native a manok. Ta i-video ka man? Ay, umangag pa sa bakay. Tapos naman i-post ko, iti reels ka, oh. Wala kay. Samo ikan iti caption na nga sponsored. Masigurado nga adumanan ti umapal. Ha? Katuan mat. Nangruna dagiti kaaruba nga agre-reels matlaang ngam basit mati views da. Kan awan pay fanda amabalin amang sponsor iti si daan da iti makalawas. Saan nakas ka data? Ay, win na. Anya laki din ay. Man-manaw tikas kanya nga damang is-sponsor iti abastok ti makalawas ko naman jaw. Oh. Pare? Anya reje, pare? Kinay pupos na je panang itono na iti manok. Sada ko na nga sponsored ka no? Anya?
Jak nakita day taya. Awan na kami tilor ko di kalman pre. Pero may nga tilik mi anang kabuya di kalman. Una yan, tamasapul da pa nga ibaga nga sponsored. Anya laki din na kita nga akasawa. Kapumitin ta ada timang sponsor iti sida. Indakit kasjay ramat nga ito kaaluba na. Ha? Kasjay mo ta talaga itong gali na. Agasan man, timpaga ka ni Marco kinimanong ko. Asaan ka nung nagtrabaho? Sa nabali ka no, kaagda di mang sponsor iti sidaan. Kan bagas da a fanday di Facebook. Anya, kaya no kastamala timbaga na kumalibitan ka na ka din na minsan. Anya, imbaga da malagay ka dayta. Ay, una yan, aya. Ha! Sponsor na talaga. Among bakay, at naman ang timay sa afan ko iti pisbaw. Umay ka no dito isyo natin to no may alawas. Kat, anya ka nung ay? Agpakanto ka no ijay good days. Amom ka nay, di bagbagaking kakayat ko agatangan akawas ti oil. Isponsoran na ka now. Anya? Medyo nangina ngamin, di t-shirt ala ko ti oil. Saan ko mga afaw? Ngam, hindi na ko na nang isponsoran na. Ay, kaya nagsaya ngayon. Anya lakit din. Talagang umad-ado dagiti fans mo ah. Ay, kasta talaga ti lumalatak a vlogger ko naman. Umado ti piyaws. Umado pa ti sponsor. Bakay? Ay na, sapay lang kuma. Tas saan lang asikat igatangan na iti t-shirt. Ilak ang nakumamatan ah. Oh, adto, di impromise ko kan ka t-shirt. Ay na, agyaman na una yung madam. Awan anyaman na, Marco. Siyak tirumbang agyaman kan ka. Gaputa maparparagsak na kadagiti ipupos mo iti pisbaw. Ha? Kasta ka di madam. Ay, agyaman na ano kasta? Maragsak anak, tanakita kamutlangan iti personal. Kasta nga magkada kayong madam. Agyaman na manin. Iti dahito at t-shirt. Kanti panangpakan nyo kada kami itay. Awan anyaman na, kunakmanan. Madam, ang mga no adomo, dagiti mula kintarakin nyo yung probinsyayaw. Ha? Ay kat, adu ah. At nga min dagiti fans ko iti pisbaw, gipaw-paw iti tinatay, no saan dagiti tarakin da. Ang mga no, madam. Ah, kaya't mo asawan, ipawitan ka mag. Ay katwa na, day talagayam, ipawitan kanto, Marco. Oh, anya ngay day taawit mo, kasalagdagsan ah. Ay, kumaday tao, karni iti baka naggapoy yung probinsya pa kahit sponsor day tao. Inti ti may sa kadag iti fans ko iti pisbaw. Ha? Huwag gayam, ni baklangay, ada ka di mo tintinang itagking wana. No awampay, ay na, ure isardeng nanti pa nagre-reels na. Anya? Nakababayin to mo lang, mabilbilang lang, di Diyos na. Ada ka ta dudwa, uno saan, ada ka ta lima, uno upat, una yang ngay. Baka account na mo lang, nagigyan. Ala, iyawid mo no anya day tanga sponsored amakan. Saan kat aday ta aguy uyaw ti among? Ay gawin na, ura ibagam to kini bisprin mo abaklao. Ay na, oran niya pa iti bagpagada dilikliko dag, awan bibiyang ko. Kay wen kasta ti kayat ko kaya ka napakumbaba ka lang ta. Kanuan man, be kind to animals ko nada nga ron. Ay husto na time bagam. Basta siya, ang trabaho kiti na siya. Sanang kas katakwada amang namnamadalain kadagiti tao, ang mabalinda amang sponsor iti bado, kas kadakananda, anya laki di aya. Iso pa aga simbambete tanga agtrabaho da, gapulay ang taada dagiti fans da nga mangmangtid itang kananda. Idalat agyaman, nagdati mangmangtid. Saan na masapul pa yung aguyaw, kan mang tagibang iti sa bali at tao. Just kinagigdi.
masaya at mata nagranata, bitang, analatak a vlogger, asawa na. Ha? Ha? Apay pudno, dagiti dumandan kanya kayong bagbagam? Anya ka di dayta? Di ka man agin didi, nga awan amo. Taamangan no pagbalinag nga square, dagiti bukil-bukil ti matam. San man asyak ti mapan mo, imarmalites Anya? Awan matam mo, asan ang nasayad ka, laramida kada kayo. Ngam apay, ama pa ng injistismes. Sumumbat ka. Saan apod na dayta, kumare? Ay, ulbod! Nagawang kaabain yun nagasawa? Ha? Nadaman bilang tinakababain ka da tayo. Da kayo ang gasawa. Anya? Ha? Nakababain amang namnama kayo latan kadagiti mabalin amang sponsor kadagiti diyo kabailan nagatangin. Agraman ka ninyo. Di ora man ipulong mo itasawang timbaga. Umay dito, tapagbalinat nga square dagiti bukal-bukal ti mata na. Hanya laki dinaya. Ha? Anya, kasta timbaga da dya badingking ka bakay. Wala kay. Isungarod ang nagmaditirik na. Aha, patyum mo da jay. Ti ko nam kidi umapalaan ka na ta. Ni pa ding nga man, kunda dyan nga isaw. Marigatan dang agtrab-trabaho. Sa kaawan pa iti maya amang sponsor iti ure niya kadakwada. Iso kasta unay nga apal daw. Lakay. Panagkunap. Saan ngamin anasaya at imbagbagak idi itiliklik ko danda. Ha? Iso agumurgura da kanya. Ay nang, kasi tinakunak. Apal dalaan, day jay. Iso bay am latan. Sa bagay matkit niya. Di da ngamin kabailan nga aramidan dagiti kas iti content mo. Iso basit lang di views da. Iso na nagiti tatawa, just ama kung kunang bakay ito. Husto ka, iti day nga imbagam, lakay. Anya? Awan kwartang pare. Awan nga kumali. Hay, no kaano nga umay ti bagyo. Sana ila na nga awang kwartak. Jak pa nga min naala ti tangdang ko ang nagugas iti kalot edi tolidiyang pos. Ay, pumbet. Kasta ka di. Kaya putangan ka pa ilang Ha? Wan, putangan ka. Basta bayadam to Agidan tama pan ag-grocery. Ay da, ay. Agyaman ka talaga kumali. Palikot ko itay bigat no asino ti paggutanga kaya. Nimbagla ka din tayo maya ka. Ala, agawid ak Agsagana ka. Tagisubliakin to nadamdama. Intakit ag-grocery. Tapno ada abasto kabayatan ti bagyong enteng. Wen, kumali. Thank you Ay na, kasano ta pa italakay. Agbagbagyo, ngumawan apos ti kananta diti unag ti balay. Ay, pangaro pa kay. Uray sa kumadana ka na, muting ko. Usko ulak ti rupa. Awan at talagang ti amok apag diskitarak. Mapanak inton madamdama ijaayan ni bakla. Wano saan? Ijaayan ni Isong. Ha? Barang ada ti mabulod ko a kwarta kadakwada. Aw-awaga, dagiti sigod amang is-sponsor ka data. Ngam pulos ajak kayo na makuntakin nyo. Ha? Sa akin naka-unfollow na muting kanya. Apay nga tangay. Anya? Anya, umay ka umutang kanyak bita. Pangasin ko mamatan ako mare. Awan ka nun makinilakay ko. Kat ni nagpigsa di todo kung angin. Ha, tapno ibagakeng ka. Uri awan ka na niyo. Awan bibiyang ko. Anya? Ide, nakalaslastog kayo nga gasawa. Oh, ayan na nga rudan, dagiti panpan nakilyo amang is-sponsor ka na kayo. Ide adda dagiti fansyo amang mangtad iti ka na niyo. Kasta ura alastog yo. Ako namlan no agnalayon nga ikanda kayo ti kaninyo. Ha? Isoda dasit ganyo. Parang adda ti may tulong da kada kayo. San asyak anapan mo intis-tismis kin inuy-uyaw taawan magganab mo kanya. Anya? Kanya laki din nila stogyo edi. Ora adamang sponsor iti amin na masapsapol. Agtrabaho latang amin. Tapno adda makan no kastoy adda bagyo na. Maawatam ti kahit ko asawan bitang.
Mare, Mari. Wain ko lang. Ano saan? Pag-iskwera na kita bukil-bukil ti matam. Salpag kakini. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Apaw, nagmaya mo tayo na manok mo mayat. Nagtaraki mo tayo. Siyempre, tata. Agdaya ti manok ko sa nataraki. Nataraki takin manok. Agraman na kiti manok. Nataraki man. Ha? Kada kayo nga, tata. Ustamatan na kiti manok kayo. Diyo ko naan, lumakay damatan. Gaputa lumakay matan dakin ko ka. Ah, sika talaga. Sambit no kasano ti kinalagay ko, isumot ti kinaubeng, dagiti manok ko. Ngam isumot ti kinataraki da. Dagitaman, tata. Anyalaki din. Di Mike, oray siya kung ti lumakay. Basta agtalinain, anapig sa dagiti manok ko. Ayusay! Sa di naman ang tinagkapuan. Papanak aya, ni bakit may... Sigurado ang naggapu ka manan, iday-ayan nila kay Pidreng apadam apalotero. Aday ta ka man ako na akong bakit. Basta malado ang agawid. At tapo man naggapu aki nila kay Pedring. Unay ka na yung bakit. Kay, awan mo ti sa bali ang papanam. No saan nga iday-ayan nila kay apalotero. May samot akaslasan nga pampanunot. Ay na, nadawngat mo kanyak bakit. Siyak lang mo ta. Saan mo kumabag nga iraman ti sa bala tao? Maawatan bakit? Anya, ha? Talaga nga isakit mo pa yung padam aman nugalan niya. Ay, sika talaga. Tila pagdudukutam, ako na ako. Mabisi na ka. Mangsagana ka man kititi ka na. Awan bibiyang ko, numabising ka. Ingka mangan iday-ayan nila kay Pidreng no isaw. Makapaluro. apay mare, kasla nangag ko nga nagapa kayo kinilakay mo idirabi eh. Ha? Ay na, nangagmugayang kumare. Nagpigsa ngamin ti sao. Marurudak man, kanayon ngamin amaladaw nga agawin. Ha? Tunggal malpas ti trabaho na, dumagas pa'y iyay-ayan nila kay Pidring. May papanlat ta iti manmanok dagiti pagsarsaritaan da. Anya? Sakit inton sumangpat, ibaga na amabisen. Isu ako nak amapanlatan mangan ijay-ayan nila kay Pidring. Total, ket isu pa'y mati sakit na. Ay una yun ti asawam mare. Narigat na nga ikatantikas di abisyo na akinapalotero na. Ay, husto ka, kumare. Kurang laangan ket dagiti manok na ti kaidaan na. Ha? Awan oras na kadagiti pinutot na. Ngem no manok, ala, uray managmalmalam, ayos laang kan kuana. Oh, apaya kasta tila ngayaw, nana. Kasla kayo nabambanog. Kasla kayo madandanagan. Ay, dayjay man ngamin adarwain. Ah, apay ti anak yun, nana. Kahit na panijay palutan na. Imay dagiti pulais. Imbaglakid dahin ta nakataray adagaws. Anya, ibagbagak to mga minkankwana. Aliklikan na ti ipapan na ijay palutan. Ngam nagtangkan ti ulo na. Anya ngay ita, gistayan na natilayo. Una yan aya, na imbaglakit din tada trabaho ni Mayot ita.
No saan, nalabit nga uray ti asawa, ang mga nunatiliw pa'y kit din. Ay, saan nga umdas jay balor ti manok da, no bilang matilaw, kat maikulong da. Day tangarod na ngam nagtangkan met ngarod ti ulo da. Iso asika, mayo. Pang nga asim man, tasar dengam kumamatan day tapan nakisugsugal mo ijay palutan. Ha? Pang nga asim, tasaan mo kuman nga urayon ang matiliw ka. Apay, adda pagmultam, no bilang laang, Si kakit di mo bakit? Gapo lang itinadamag mo ang istayan na tiliw da Darwin iti pulis. Oras siyak matang kairaman mo. Kasano asaan ka nga iraman? Kat palutero ka matlaang. Napatpatag pa yan tibiyag dagiti manok mo, ngam tibiyag mo. Kastala ti biyag bakit? Anya lagi di na ya. Mala, no di na kayat adenggan, makaamo ka itibiyag mo. Kasano nga'y mayot? Kumusta dagiti manok mo? As usual tata. Naggugwapo ka nagtataraki dalatakas kanyak. Nakayado ka sa barok. Iso na lang ta. Maiparit mo ti mapan ijay palutan ita. Gapo idi na minsan nga imayan dagiti pulis. Patsyam lagi ya pulis tata. Awan lat amok. Ha? Basta siya. At dapay nga itringko dagiti manok ko. Saan man ang nagita a pulis ti makalapad kanyak. Anya? Ay, nagtureg kan mayat. Aywan tata. Amuyo matan asipod pa'y. Kitawan kabutan ko. Anya lagi di na ya. Ay na pare, sardengamon day ta kanayon mo apa nagpalpalaw. Nadamag mo ka day, ngayon may dagi pulis, hindi na minsan nga alda. Anya lagi din pare. Nadamag ko Ngam isukid din di pagbutbut ngak dagi dya pulis. No way! Anya, Iti ka man. Sandak amatiliw dagi dya pare. Nalalaing dakit ngam siya ako. Ha! Jakmat itulok si Kaki di may. Talaga asaan mo ang may katikin naman nugal mo pare. Ay nasaan pare. Amumatan apan nakapalot ti biyag ko. Matayak lakit din nung maisardeng ko kunak man pare. Anya? Talaga asaan ka ang mabagbagaan na niya? Anya man na ya. Imparit dalang aruden ti pan nakipalot iti manok. Ngam si ka, awan lata, awan at talaga ti bubut ngam. Apay kumamabuti nga ngay bakit. Dagiti pulis ti rumbang amabutang kanyak. Saan aya? Anya? No ti panagkunada kat mapasardeng dati palutero kas kanyak. Nagbidot naman. Ang mga no isu dakit di ti mapasardeng may iti trabaho da. Anya? Ay no, nagtuso ka talaga lalaki. Ha! Ibagbangak lang ti pudno bakit? Anya lahit din aya. Hey, jak amo no anya ti aramida kinilakay ko, kumare. Ha? Kaapay? Kanayon kami nga agap-apa iti bisyo na Anya? Kanayon ko abagaan. Ngam pulos asaan amang ipangan. Ti amo na lata ti ikalintagan na ti jaski. Ala, bay amlat tamare. No siguro matiliw iti maminsan, ay agnakam siguro. Ha? Bay amlat nga aramidin na ti amuna. Kastamot lang naman nila kay ko idikat. Sala nagnakam, idi natiliw. Ay, apay, urayan na pa'y nga tama pasamak dayta, sagnakam. Katuan, anya ngay nga rod. Saan nga agnakam ti may sa atao? No saan pa'y anakaraman iti kulungan ba? Ay no, kunaklakit din no nakalutukan iti pangaldawan tayo, lakay. Pasensya ako man bakit. Saan ka nakaluto? Busy ak namin itay. Ay
Anyat inaramid mo aya? Pasensya kang bakit. Inasikaso kami dagiti manok ko. Diyak mo na si putang ti oras. Pangal daw nga gaya man. Anya? Ha? Ay, unay kat daytan nga ugalim? Napatpatag talaga dagiti manok mo nga asikaswag ngam dagiti kanon ti anak mo salbag kakitday. Ha? Inton ko partsik lang arug amin dagiti manok mo. Ay makaparurod man. Ay na, dahi tati di mo aramidon bakit? Ha? Partyam amin atarakin ni tatang apato kas kada pusa kanaso. Saan lang kiti manok ko, please? Anya? Kanayon kumit abagaan ti asawa. Awan lakta. Bayam tagnakam to no masampulan. No agnakampay ngam no saanan, makaamumutan Tauray siya, manumit na dara sa binagbagaak. Ngam, ipapilit na mo lahat ti amuna. Wan nga ron isulang ti kanayon mi apagapapaan. O, na yan ni Mayo taya. Ay na, isun ti sakit na. Nga iti kaano man, kat saanan maikat. Pudno asaan nga umin-inom iti arak. Saan nga agsigsigarilyaw, kan saan nga agmumuma. Ngam nalabas ma, ti kinapalutero na. Ala, bayamon kumaray. Agnakam tulat ta. Apay, intulok mo manan anapan nila kay mo ijay palutan. Uray paritak nana, mapanlat ta. Baybay aklat ta. Ngamen, noong ta, kan parita, isulaan ti pagapapaan mi. Ay, una yan. Ay, nabagam ti asawam. Nadamag ko nga main akan ayon gayam nga umay dagiti pulis nga agliklikaw. Ha? Kanamom kaday. Saan da kano anak ka uniform? Iso asaan amadlaw no pulis daw no saan? Bayan nyo lang tanana na umaakmatan amang bagbagakin ni Mayot. Ngamen, awan mo't apulos ti denggan na. No adday baga, pasig mo't abaribar ti sungbat na. Anya, iso ama kaamumatan iti biyag na. No matilew, gongguna na. Ay na, nagganas sa talaga tata. Nagganas ti mga bakyaw. Kung naktuwag kahit. Basta lagi din nataragi ti manok. Masigurado ti panangabak. Kahit balatuan na nga rin amayot. Mano ayat ti ketyo abalato tata. Ha? Ay, nagkarit ay. Ay, kay, 5,000 ano isang. Nagbasitan. Anya? Ha? Kung kuna lang tata. Dahil rumit. Oh. Adoy, ti 3,000 abalatok kada kayo tata. Ay na! Ay! Ang giyaman ako na manok. Sana balay, tanumangabak tumat ti manok ko. Balatuang kamay. Oh, awan anyaman na tata. Anyan laki din na. Dinakman kasarsalita si ka, Mayot. Ha? Apay malalaya kasta ka ba kay? Awan mo tamok abasol ko Una yun ay Anya? Langabakak nga rot iti palot. Iso ka naragsakak. Masikamot. Kasta ka mo. Ay katagragsak ka kadilata. Awan mat mangiparparit ka. Ay, nako. Una yun ay atikas kang asawa. San ka supportive iti asawam? Anyat kayat mo asawan? Suportaran ka, iti kanayon mo apan nakipalpalop. Kasta ka di, ha? Ay, no kasta ti kayat mo nga asawa. Ingkan mang sapol iti sabalay. Salbag ka. Into no ng sabulak, agbabawi ka lakaroon. Iti ka ano man, sa anak nagbabaway no bilang laang. Ti pagbababawyak ita, nakaasawa ak iti palutero akaskan ka, awan sir-sirbay. Anya? Ha? Di ta ka malahan?
palpalot? Kanya pa bakit? Pas makita mo nga imot ko da ito'y kagwapwan ang manok ko. Di mapaanak. Anya? Ay na, talaga asaan ka na malapdan? Bakit? Nangabaka kidi na minsan nga daw. Nagdakkel agad at dayjay. Iso nga ita. Kaya't kumanmanan a dublente pangabak ko. Ang mga no ag triple ba? Ah, ay katala, ingkan. Saan lang adoble, wano triple, no di kat ako pam amin, akwarta dagiti kapinustam ijay palutan. Ay, naggarasing nga no kas na bakit? Anya? Hala, inangarutan bakit? Woo! Love you, bakit? Ay da! Naglayng at talaga ti manok mo, mayaw! Panyalaki din na tata. Hindi na bago sa akin yan. Ala, pasasan nyo na. Dagito'y adwa, ti pasimuno nyo palutan. Mabilang! Sino kaya? Tapno, pusasan ba kami? Awanan ka doon kaya sa Bayaw. Mabit lang, abayang! Na kayo ti kanayon niya sa bulan. Ay, susama. Inyo kayo matlangan. Anya, mabit lang, sir. Please, sir. Umay kayo. Diyan kayo presento, wag sa salita. Ay, nagadumanin alalabaan. Naurnong manan dagiti murang. Mare! Mare! Oh, apay kumaray, kas na madandanagan tilangam. Apay, di mo ka di pa'y amo na tiliw nila kay mo? Tiniliw dagiti pulis. Duwadakin nila kay Pedring. Anya? Wan kumare. Ay na, ingkan sa runon ida ijay ili. Inala ti pulis ida. Anya? Mala, wan maray, isardeng ko ti panaglaba. Papanakon. Kasano tapaitan? Nakakulong tamit kain. O nga ro tata. Matanagan akong garagiti manok ko. Anya? Talaga adagiti latta manok mo ti pampanunutan. At adda talaga rutan dito kulungan. Ay, po. Naimbagpagan ka. Tadda ni bakit mo tumulong ka. Ng siyak na Tata, di ka matanagan. Siyak ti makamu ka ni. Makarwartan tumot lang dito eh. Maitid talaan timul tata. Ay, sapay na kung mga runukas na barok. Ay, da kaya tagbayag dito eh. Bakay, naimpagtemay ka. Pangasim tatulungan ako ma. No makarwarak mo lang. Talaga maikaso kami. Sigun iti pulis. Ngam, saan kayo atulungan? Ha? Imayak lang, tapno may kayo katawaan. Ha? Dayto, iti magana beauty kanayon nyo apan nakipalpalot. Oh, anyang ita? Dayto, iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam anya ti kanayon mo mat nga isumbat. Nalalaing kat dagiti pulisan ngam siya. Oh, dayta, ti kanayon mo nga isumbat. Ala, ipakat mo ita, ti kinalaing mo asumungbat kanya. Bakit? Kung kunak lang mo dahi chay. Uni ka na yan. Maasi ka kumamag ka na kami. Tulungan na kami. Tapno, makarumor kami dito eh. Tarupam. Ayabam, dagiti gagayim mo, akanayon mo, akadwa, amapan ijay palutan. Taiso, ti tumulong kada kayo, tapno makaruwar kayo dito. Tano siya, ayawan bibiyang ko kada kayo. Di oray man dito'y kayo ngagnanayaw. Nya? Oh, si kamagayang pare rin yung naimbagлаги din tayo may ka dito'y presinto. Wan pare, imayak, tanadamag ko nga may, tinapasama kiti kalman. Kapag iso maganda, imay ko ginatang dito ilay. Iso nalagip ka, asarong karang kayo. Agyaman na pare, naimbag ka pa, tanalagip na kami. Ngamdag iti kanayin ko abalatuan, tunggal mga bakak.
pulos nga wan timay. Ha? Pare, pangasiman. Maasik ako makata kami. Awan timayat at tumulong kata kami. Aging kaasaan kami ama itod timulta. Dito'y kami lata pare. Ay, kat nanyakay nga ro, pare. Kanayon ka mo, palagi pa nila eh. Naturay ka mo ngamin, pare. Ah, Isong enjoy kayo dito ah. pare, isa kagit di mo. Kitwan mo, pare. Di kahit pa kaya. Tasaan kayo, ngagrigat. Libre, ti ka ninyaw. Kaya nadapay food server. Naggana sa biyang. Ay, nyalagi din, pare. Pare, kuna lagi din umay ka tapno tulungan na kami. Sa gaya, imay ka lang ang mga insulto. Salbag din. Umpay na saya amay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Iti na ito na kinalakay ko. Si Kalaan, tinamamok nga ina, akas taunay, ti sadot na. Anya? Sinayang mo lang ti oportunidad mo, jay sauday. Kapulagi ti kinasadog mo. Sinayang mo, ti gastos yaw gagasawa. Tata, Nagrabaw, di rason na nagawig ka. Kapulagi ti panagring mo, iti agsapa. Una yan, anyalaki din. anya? Sa bagay, talaga siguro nga wan gasat mo yan. Tay nun unang lang tinagpalastaw sakbay ka anapan. Anyaga ita, awan pa iti mano abulan, nagawid ka nga. Hay, agbalbaliw kan sandra. Adda anak mo, amang namnamaking ka. Panunutom na ita. Anyalaki din! Naimbag ka pa'y kumare. Narabyan ka manin ang naggapoy di parlor mo. Ha, anyangay ko matinaimbag iti panagrabing. Nabampanugak tupay. Naimbag ko na gaputa amok ang nakaado ka manin iti client itang aldaw. Si kagad di man. Saan mo't nga ado? Sakto lang. Hay, nagrigat at talaga tibiyag itaan niya. No awan pagsapulan, talaga nga awan mo't kwarta. Aywan kumare. Talaga kasta. Isuanas ka nga aggaget. Tapno ad na malamot. Tano agsadot-sadot ka. Awan at talaga ti mapasama kiti piyag mo. Anyang gamatan bakit? Pangaldawan, ngam di ka pa'y gam nakaluto. Nabampanugak ka naggapoy di banggag. Sumangpetak, awan pa'y naluto ang makanmat. Di ka man makaungot akasta Mario. No adda may luto. Itayak kumapay ang nagluto. Ngam awanan ti bagas tayo. Anya ibagbagak lang arudan. Oo na yan bakit? Awan gayam ti bagas tayo. Kat nabang ako mabimulot iti ka aruba. Awan da nga road. Agmalmalom nga awan da di tabalayda. Iso nga awan ti pagbuludak. Iso asaan akon ang naglutaw. Anya? Kat napan ka kuman amete ni Jestor ni Manang Dona. Imutang ka pa ilaeng, tabayadak no aglako akmanen itinateng ko. Nagadungay bagbagam. No kayat mo, si kanti mapan umutang. Salbag. Oh, si Kamad Gayam, ipag. Wanipag, ang mga nuad da bagasyo. Bumuludak pa'y lakuma. Naibusan kami ngamin. Kat saan pa'y anakala ko ni Mario itinateng na. Ha? Kasta ka di? Ay na, pasensya ka kuman ha. Adda bagas mi. Ngam apag isula ang akanin mi aging gayon ton Sabado. Saan pa ngamin ang makaipaw it nilakay ko iti kwarta ita alawas? Anya? Pasensya ka na talaga ipag. Padasan pa ila ang timapan umutang iti tersena. Barang agpautang da. Unay kamot ipag. No si kati maawanan, pabuludan ka. Ang ita, tada kami mati agkasapulan. Imutan da kami. Hey, iti ka anuman, talaga anagalas ti ugalim. Anya? Addan tula masapul mo ultimo.
awanan bain at talaga day jay akapsat mo. Awan utang na anay bag anakam. Ha? No isot awanan nga umay bumulod dito'y balay iti kwarta wenno bagas. Ikakmat. Angam ita asyak tagkasapulan kas jay kit din ti bagana. Bakit? Mauwatam ko nga, ba't tikapsat ko? Awan sa bali anam namaan na, no saan ati asawa na? No saan na makaipawit ni bayaw iti kwarta? Awan ti usarin na kadagiti anak da. Ay basta, naimot ti kabsat mo. Nalabas a kinaimot. Awan utang na anay bag anakam kunak manan. Albag kiti. Unay mo ni Sandra nga ipag mo, no kastagaan ti bagbagana itilikliko da mare. Wan nga rod kumare. Gamanya ngay nga rod. Saan tayo ba't ang nagpapada iti pan nakaawat? Ha? Di na ngamin maawatan ti imbagakin kwa na. Ano saan ang makaipawit nila kayo ko iti kwarta, kat awan mo ti usaran mi kadag iti anak ko. Hay, imbes nga iso ko mati pagbulong dam, ngam saan mat. Tay sukit dito agdiskitar ken ka. Day tangarod kumare. Ni Sandra, awan ti anak na a baby anas ken nga awiran na. Makatrabaho no kayat na. Ngam nagsadot to mga amin. Diyak man amo iti dayjay nga ipag ko. Dadakkelan lagi ti ubing da. Saan ang masapul abantayan. Ngam saan mo't nga agtrabaho. Kat ado mo ti mabalin na kumaapagubraan. Tapno saan da maawanan. Anya, nalabas ti kinaimot ni ipag mo, kunam, Sandra? Katuan matatang. Nalabas ti kinaimot na. Awan utang na anay bag anakam. Anya, No iso ti umay umutang kanya. Wenno bumulod iti bagas no awananda. Ikakmat. Ngam idi siyak tinapan ijay balay da bumulbulod iti bagas na awan isa ang may ado asang una. tamangan nun na iranangawan at talaga amot, si Kaki di man. Ha? Saan, tata? Talaga nga imot ni Fiona, sipod bay. Anya, Una yung tikastoy abiyag lakay. Aginggat ka ano nga tatikastoy a kinakurapay tayo. Ah, Amom lakay. Nadamag ko nga agap-apply ka no ni ising nga agabrod ijay Saudi. Katulong ka no. Anya nga tano padasak man. ah. Ay, aldagan ka. Nasaya at nung napanunot mo rita ba kayo? Ha? Nasaya at mat no umadayo ka. Saan ka matalapdan kay? Tapno awan ti makarengreng dito balay. Anya? Ibabawin timbagam. No di mo kaya't at tumayag di bangabangam ko nagtumag. Ala, kung kunak lang bakit? Kasi ka, lagi di amom akabailam kat padasam. Awan dagas na. Kan awan di mapukaw, no ipadas mo, anya lagi di na ya. Alaman nga rod, takasaritak ni ising indon bigat. Simang petket ngamin anagapo ijay Manila. Anya? Ni Sandra? Agap-apply kas babaunan ejay Saudi manong Mario? Uwan natin ko, nakuna na apadasin na kanumag. Nasaya at ano kasta? No idi pa'y kumaan na panunot na dayta, nasaya at kuma. Uwan nga ron, sana bale, ta, napanunot na itan. Naawis tirik na idinaamuan na, nga agap-apply ka ni ising ija Saudi. Iso nga ag Saudi mag. Mayat ah. Barang makaurnong iti panag-abroad na. Iti kasta, saan ang maaw-awanan? Ay, nako!
Funny. Niipag mo? Agabroad? Ay, Diyos ko! Pakanawam, ay, pakawalam ko na kumay. Katbayan tayo ata padasan na. Husto laang. Tapno maadaan mo tan iti trabaho. Nung ti adalang di tabalay na nga agurura iti isang pot ni manong ko. Sa bagay mo't kiti, so na lang ta. Jackpot yan, nga agbayag ija abroad no bilang laeng. Ha? Agabroad kas katulong? Sakit kas jay ti kinasadot na? Awan Amagan no saan amabulana ni Saudi. Nasayaat, numaanusan na ti amo na no bilang laeng. Day tangarod kumari. Iti kas jeng ugali na. Nga agring iti oras sa kayat na. Agriing no lang aton ti init. Awan amangan no fired adagos. Anyat amo tayo. No iti panag-abroad na kat baliwan na ti kasjay nga ugali na. Ay na, sapay la kumare. Agam apply ka magaya makatulong sa Saudi mare. Katuan mat mare. Apay, kam amom lang. Wen, tada nga min nakaiba ka kanya kiti na minsan. Unman kumare. Barang iti pa nagtrabaho ijay, kat makaurnong kami mat. Kan makalungaw kami iti kinakurapay. Katwen awan ti imposible no aggaget ka nagtrabaho tayo tinasayaan. Un mare. Ay, un gaya mare. Amangan no adda kwartam, amabalin ko nga utangan. Uray 5,000 laang. Ha? Amok anak kaurnong kameten. Ngamin, inal daw nga ado ti client ijay parlor mo. Ha? Ay naku mare, husto ka. Ado ka lang ni client ko. Ngam amumet, amasakit ti inami. Kan weekly ti pa nagdialysis na. Kan may isa, ada ti ading ko pagkat adalan. Una yun, kumare. Di mo latan idiritso nga awan maipautang mo. Saan akas ta nagadupay lang ang asaong. Anya? Awan atalaga ti manamnamakan ka. Awan serbim ako mare. Nagpada kayo lang kiniipag ko analabas ti kinaimot siya. Anya? Ha? Makaabrodak to lang Ultimo duling at chocolate. Saan kayo ang makaraman? Anya? Ha? I can buy a chocolate anytime, ineng. Uray mano at tubleron. Asaan ang masapol nga gabroda? Hoy! Awan at talaga tinagdumaan da Fiona akabsat mo kan iti dayjay abading. Ha? Agong ungot ka man Umut-utang akan kwa na iti kwarta. Bayadak matlaang, apaman ang makaabrodak iyay Saudi. Ngam nagadukit din arason na, akastoy kasjay, hay jaske. Anya? Ay no, makapanak laang iyay Saudi. Lipatak ang mamimpinsan dagita at tao. Ha? Nakaimimot na, awan utang da na yung baga na kam. Bakit? Maawatam ko mama ni bakla. Impakaawat na magkingga, no apay nga awan may pautang na. Ammo tayo mo, nga isula ang tagtrabaho para iti pamilya, da bakit? Ay basta, naimot na yabakla. Di pa'y laagis square dagiti bukal-bukal ti mata na, tapno agnakam ti salbang. Ay, yan yung lakit din ayan. Ay, nasaya at nagsabat ako mare. Ada ti morning maritis ko ken ka. Ha? Anya man ang ta kumari. Ay ibagamon Among ka di dyan naturay nga ipag mo. In black na kiti Facebook kan messenger. Anya? Wan mare, kapulaing tadyak pinautangan, idimay kanya. Ay, una yan. Ngam saan laang asika kumari. Ha? Kat na oras siya. Imblak nakmat. Siguro may salawas ang tinapalabas. Anya? Ay, anya na kinalas ti ugali na. Haya po. Nalabas na ron. No dagiti tattao nga awan ti pasensya na, ay na. Nabayagan at tinutupanda. Bayan talatan mare. No iso ti paglagsakan na, ket anya ngay nga ron.
Sapay la kuma, tamakaparan di Saudi. Tapno pumanawan dito lugar tayo. Asino da kumatapno saan ko nga i-black iti kasjay nga ugali da? Uray awan ti kumarek, no kas lang kinibakla. Kan uray awan ti ipag ko, no kas lang lang anifyo na akabsat mo. Naguyong kamatan bakit? Ha? Manulaangan alawas, flight kumatan. Babay, Pilipinas! Kan babay kadagiti ko kumarik analabas ti kinaimot da. Anya? Lipatek ida mamimpinsan, apaman amakadano nak ijay Saudi. Anya lakit din aya. Sa anak ton nga umut-utang kadakwada ano bilang laang. Anya? Masiguradok a pagbabawyan da, ti saan da pa ng pautang kanyak, idikas na unay nga kasapula na. Hello, Lakay. Oh, apay ngay bakit? Kaslakalkalpas mo mo't anagsangi. Wen, Lakay. Kinapudno na. Kaya't kunti agawin. Anya? Gabay lang nga bulan mo dito Saudi. Gamita, kahit munti agawin. Mabaling nga ron. Kanayon nak ngamin nga ungtan ti amok dito. Ha? Tabay. Ngam basol ko matkit di Gaputa kanayon nak amala daw abumangon. Iso a kanayon nak apagungungtan. Anya? Ay na, kunak mo't itiging ka. No addakan dita, ikatem jaw galim abumangon kalaang no kay ket mo. Ha? Unay ka matin bakit? Man anusan ta ka pa nga ron, dayta amom no kasta ka. Alangan gid di mo, asik kati ilutuan da iti kanan na. Akas la ugalim dito'y amangan kalaang no bumangon ka. Day tangarod lang kay. Nakuna na kanyak, apaawidin naklaangan dita Pilipinas, numaminsan pa'y amaladawak abumangon. Anya? Anya ngay nga rod lang kay. Kunakit, wanan Anya? Ay una yan no kasta manong Mario. Di nalata na ikat ti ugali na abumangon no kay kayat na. Dayta nga ro dating ko. Iso basol na mo lang. No abay akanayon nga agong ungit ti amo na kenkwana. Kun nakunana ka no nga agawid lang. Anya? Sayang ti gastos no kasta. Di na pa'y lagundawayan ti kada na ijay. Huwag nga ro. Pantagin kwa na. Kanayong gumit abagaan mo umawag. Awan sa lata. Aramid na mo lata ti aramid na. Idi adda dito. Awan ang nga no kasta. Agawid adi na oras ni Ipag. Ay, mga pailek. At daga mo dito Pilipinas, Miss Saudi. Ay, kaslawan pa, di talubulan mo ijay, Nakaskas daw mo, hindi pa nagawid mo. Anya? Pudno ka dito natamag ko. Pinaawid da ka, lagi ti amom. Gaputa ka na yun ka amaldawan. Si kakanumot ti ilotuan da iti kanan na. Ay, awan bibiyang mo. Ay, nasa Sandra, Idi paapan ka pa ilaeng. Kastao na yung palanggwad mo. In black na kami pa'y ako namlano sa aning agsasabat idalan tayo. Anyangay ta. Nag-aawid ka nga. Ha? Welcome home, Nawaya ka man ang maturo kaging katiklat mo. Anya? O Ipag,
3 months no see Kagat welcome home Ha? Kunaklakit din o asino ti agtugtugaw dito yung store. Sige maggayam. Anya ko maita. Awan matkit di. Kat, kumusta nga ti pa nagtrabaho mi di Saudi? Siguro, nagbabawi ka. Anang i-block ka na kami kinibakla niya. Ha? Adal daytakan ka. Asaan nga amin abanag, katrumbang nga ipanakal. Nang runa numang rugrugi ka pailaan. Anya nga ita, nakababain. Kundi black ka iti tao, nung saan mo ba'y anak kagudwa ti kontrata, may na pinaawid da kan. Anya? No siyak ti sika, kasta unay abain ko iti tao. Nung sika, kaslaawan mo ti babainam. Adda ka pa dito yung store anak ka-display. Awan bibiyang mo. Ay, nagawid ka lang arudan ang nga. Naglastog ka pailaang. Di ka pailang aggagat. Maalam pailaang ti agpalastog. Ay, just kick it, de. Amba, Sandra, ibagaklaking ka ha? Iti na ito yung kinalakay ko. Si Kalaang, tinamamok nga ina, akas taunay, ti sadot na. Anya? Sinayang mo lang ti oportunidad mo, jay sauday. Gapulang iti kinasadog mo. Sinayang mo, ti gastos yaw gagasawa. Tata. Nagrabaw, jay rasaw na nagawig ka. Gapulang iti panagring mo, iti agsapa. Una yan, anyalaki din. Anya? Ngam sa bagay, talaga siguro nga wan gasat mo yay. Tay nun unang lang tinagpalastaw sakbay ka anapan. Hanyaga ita, awan pa iti manuabulan, nagawid ka nga. Hay, agbalbaliw kan Sandra. Adda anak mo amang namnamaking ka. Panunutom na ita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.